laing lokal nga balita. Adunay mensahe karon si Negros Oriental Governor Chaco Sagaria nining namuhiyay og baboy nga naadlok nining African swine fever kun ESF nga mikatap daw sa ato ang pipila ka mga bahin sa lalawigan sa Negros Oriental. Si Governor Chaco namulong kadaging adlaw na dili ma-discourage ang katong namuhiyay og baboy labi na kini mga backyard nga diin mo'y gisaligan usab sa mga pagsiskwela o kining para sa emerhensiya nga pagpanandam sa pamilya. Matod pa ni Governor Sagaria na dili unai baliya dayon ang ilang baboy ang kinahanglan kay doon na sila i-propose nga mga minimum price sa mga baktin o kaning baboy o live weight sa baboy. Adunay mensahe ang ato ang gobernador sa mga namuhiyay og baboy. So tara na to. Gato buog baboy karon na ayaw ra jud mo ka discourage. Usapon mo sa gatabang diri sa probinsya sa Negros sa inyong pagbuhi sa baboy. Kibalo ko usapon na siya gitawag nato alkansiha pero at the same time pagtabang sa panginabuhi po ninyo. Kanang baboy mo nagigamit pang gastos pang eskwela. Sometimes so sani po kung sa mga kinahanglan sa balay. So di ra gyud ta ma-discourage. That's why we are here to help. Kami sa province wala mi gabiyagin ninyo. Ang amo ra gyud is nangita mi pamaagi na makabenepisyo tanan. Kung ginagmay ray makabenepisyo sayo na nabuhaton nato. Pero kung ato ang target na tanan gyud in a policy making way, in a systematic way, nakita tanan makabenepisyo ta, that's a little bit harder. So that's why sabti ra gamay, especially diri sa province na medyo mas hinay gamay among reaction kay gusto gyud mi na tanan makabenepisyo gyud, not a select few, and that is how I operate. Kibaluta ikaduha na ni naigo sa Pilipinas or Negros Oriental ang ASF. Pero now we are better equipped and better prepared. Kung nakita ninyo sa report ni Dr. Bilan, if ever na ay maigo, mas paspas na siya ma-isolate. Mas paspas na po ma-identify o mapaspas na ma-clean up ang usa ka LGU. Actually, ako ba, nagang naigo na after 1 week, wala na. Stop. So, we're doing a good job. Ayaw ra taon mo ka-discourage. So, that's why nangita yun yung pamaagi. And hopefully, musalir, pagtubo na mo spisyo balik sa minimum cost per live weight sa baboy, that will help out sa inyo ang pagganyat o pagbuhi gyapon sa inyong igsi kapalay. So, don't worry, we're on top of the situation. Maganda ang ato ang gobernador sa lumigan sa Negros Oriental, Governor Chaco Sagaria. Baluarte Balita. Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Baluarte Balita.